Wasli. Ang damay ka rin. Ako rin aloy. Hindi naman ko rin, Papa J, Boy Nonoy. Mga tigpalamati. Tapos naman ang undas. Pero natingala ko, Papa J, Boy Nonoy nga sa akong pagpuli, Papa J, Boy Nonoy. Daw giundas maghihapon ako. Ala. Bayo na lang giundas ka kaysa sa naundan ikaw. Hindi ni magod, Papa J, Boy Nonoy. Ang akong tatay, siya na lang nag-aisahanon sa Mumbalay, Papa J, Boy Nonoy. Sugod sang pagtaliwa ni nanay. Ang nag-atipan na lang saya is ang akong mga tiyo. Mas nagsamot pagid Papa J, Boy Nonoy nga nag-aisahan na lang siya. Sang nagdesisyon ako nga mag-abroad. Kinhungod ko to, Papa J, Boy Nonoy, sa una o sa isa ka rason nga makabulig ko sa akong tatay, especially kay may mga balatian na siya. Nagayo ang among silingan! Kag isa pa, Papa J, Boy Nonoy, nga rason, gusto ko man makalimot sa mga mapait nga mga nagyan ko sang pagkadula ni nanay. Ay. Pero sa pagbalik ko, Papa J, Boy Nonoy, sa ang pagkaunsa, ay di rin na nagsugod ang tanan akong problema. Para ginin yung maintindihan, Papa J, Boy Nonoy, nga hasta subong, ginahidlaw paginig ako sa akong tatay. Aba. Sana all. Sana all. Para ginin yung ma-gets, Papa J, Boy Nonoy, kaya di ba mo ka-gets kaayo? Grabe ka. Amo niya, ang mga natabo. May bago na ko na sunya subong, Brad. Hindi na ko na sana all. China all. China all. Buri-buri! Good morning, sir. Buri-buri! Good morning, good morning. Sir, buri-buri, abri-buli. Arigato. What's your toys? Sir, can I talk to you? No problem. Just, I'm your friend. I'm willing to listen to you. Sir, would you like to talk to me one by one? One-on-one, sir. One-on-one. One-on-one. Yes, sir. Yes, of course. I will talk to you later. Yes, sir. But wait, where is my coffee? I want to drink coffee. Your coffee is now, sir. Thank you. Thank you very much. Sir. You're so kind. Just sip my coffee. Yes, I will Yes, taste sir. your coffee. Oo. Pweh! Oh, sir. Why? This is Why not you coffee. spit it? This is not a coffee. This is not a coffee. Oh. What's that, sir?
I don't know. It tastes like urine. Sir. Sorry, sir. What is that? It's What is that? calamansi juice. Oh, I don't It's know. good to your health, sir. Sir. I don't know. Calamansi, whatever. Sir, sorry, sir. What's that? Kabayong buntat, sir. Good morning, sir. Ha? Sir, I would like to talk to you, sir. Because, sir, Yes. What is that? What is this? What is your concern? sir, my concern is, would you like to allow me to go home right now because sir, because a Christmas day. You mean you celebrate the Christmas? Yes, sir. Am I right? Yes, sir. Oh yeah. If you allow me, sir, to vacation from the land of promise, sir, Mindanao, sir. I will go back, sir, as soon as possible, sir. And I promise you, sir, when I go back here, sir, I will bring you a very, very delicious food. What kind of food is that? I will taste it. I will taste it if we Yes, will sir. go back here. Our special delicacy, sir, is ibus, suman, and etc., sir. But- Sir, would you, sir, allow me to go home, sir? Okay, no problem. Thank you, I sir. check your contract is you have you end your contract. Yes, sir, You yes, will sir. go back to the Philippines. Yes, sir, and I will promise you, sir, I will go back to your house, sir. You will go back here and Yes, eat my sir. house. Yes, sir, because, sir, a Christmas day. I come here, sir. The angel sing. The day was born today. And then, sir, would you like to meet my cousin, sir? Who's your cousin? Rudolph, the red-nosed reindeer. No. I don't want to see him. Well, I will allow you. Yes, sir. I will allow you to Thank go you, back sir. in the Philippines. Thank you, sir. But don't Thank forget, you. if you will come back, just give me Yes, sir. the favorite Yes, sir. your favorite food. And I promise you, sir, when I go back to your house, sir, I will bring the very, very big, shell, sir. Oh, that's good. You like to eat shell, sir? Yes, I love to eat very big shell. Yes, sir. What Thank do you, you call sir. that? What do you call that? The very big one, sir, is Yes. Taiwan shell. Oh, it's delicious. Yes, sir. How to eat the Taiwan shell? Would you like, sir, if you like to eat, sir, you can eat in a row, sir. What do you mean I can eat it raw? Kilaw, sir. Kilaw, sir. What do you mean by kilaw? Kilaw, sir, is the Kilaw, sir, is the generic name for the baby sa conveyor. Thank you. You can go now. You can Thank go you, sir. now. You can Thank go you, now. sir. Again, sir. Aburi-buri. How many? Kanami, gitsang pamatyagan nga nakauli na ako sa akong lugar. Sariwa ang hangin. Sa kabukiran kung saan kami ay namuhin. Kasama ko ang aking barkada. Wow! Sayang nga at hindi ko talaga nasuot yung aking Ma'am! mamahaling outfit. Ma'am! Yes! Saan po kayo magpunta, ma'am? Pupunta ako, sir, sa lugar na wala ka.
Ay, hatid ko na lang po kayo, ma'am. Oh, sir, pwede pakihatid mo na lang ako, sir. Diyan na lang ako sa sir sa may kwan, sa may cruising kipot. Pakyaw, sir, pakyaw. Sige, ma'am. Walang problema yan, ma'am. Yes, sir, Ako nang papakyawin bahala, kita, sir. ma'am. Sige, ma'am. O sige, sir, pakibuhat na lang yung mga maleta ko, sir, kasi... Ang dami po pala ninyong Yes, malita, ma'am. sir. Saan po pala kayo galing, ma'am? Galing ako ng kwan, sir, UK. Sa UK? Yes, sir. United Kingdom? Hindi, sir, unahan sa Kulaman. Sir, please, sir, please, sir, halungan mo naman yan, sir, baka mabasag, babuka yung mga kwan dyan, Walang sir, problema yan, ma'am. Ako lang May bahala mga, nito, ma'am. kasi may mga broke on dyan, eh. Sige, ma'am. Wala pong problema yan, ma'am. Sige, Ako sir. lang bahala, ma'am. Sige, sir. Sige, ma'am. Sumakay na po kayo, ma'am. Sige, sir. Yan tayo po'y magkalarga na. Sige, ma'am. Sige, ma'am. Plastarin mo, ma'am. Plastarin mo na. Sige, sir. Palihog, sir. Higtan mo naman ng guma, sir. Baka mahulog yung mga gamit ko, sir. Nahiktan ko na yan, ma'am. Walang problema. Sige, sir. Thank you, thank you. Sige, ma'am. Sige, sir. Larga na tayo. Kumapit ka, ma'am. Sige, Kumapit sir. ka. Kaya maglarga na tayo, ma'am. Sige, sir. Akala mo, taxi. Namatay. Sandali lang, ma'am, talaga. Ikaw talaga, sir, ba? Sandali lang talaga. Ayan na, lumarga na. Magkalarga na tayo. Alis na tayo, sir. Lumatay ulit. Saglit lang, ma'am. Sir, ano ka ba, sir, ba? Saglit lang talaga. Pag hindi pa umandar yan, sir, magbabalhin ako ng ibang sasakyan. Huwag ka na, ma'am. Ito na talaga. Mag-andar na talaga ito. Balo si tatay ka, nagpuli ako eh. Maayo lang si tatay eh, hindi ka balo mag-Facebook. Excited na ako makita si tatay. Ayo! Ayo! Ayun! Ayun! Ay, nakibut ako. Kada ko isang kuring. Ay, ang dali lang. Daw kami nga sang balaya. Tapos kadamo sang mga lawa-lawa. Ato. May tawo sa likod. Lapitan ko si tatay kita. Tay! Tay! O, tay! Tay! Utay! Nakahugas na ko! Utay! Kumusta na ka, tay? Tay! Uy! Tay! Namiss ko gid ikaw, tay ba? Tay! Pahag ko, tay! I missed you, tay! Kumusta ka na, tay? Tay! Daw kalamig sa imo, tay, Tapos, kalapsi sa imo. Amo na kini, basta. Nagabot bala tong gipadala ko sa imo? Nag-abot. Okay, daw kalapsi ka. Amo na kini, Tay. basta. May edad na. Ay. Sige, tay. Okay ka lang, tay? Okay ra. Okay Kaya ra. kung hindi ka okay, tay, dalon ko Okay ikaw sa kaayo. ospital. Anak, ayaw na.
Okay lagi mong tatay. Ay. Ate, kamusta ka na, Salamat, tay? iniabot ka na. Oo, niabot ko, tay. May mga pasalubong ako dira sa imo, tay, oh. Salamat. Atong paborito mo nga Barbie, tay, gibakal ko gid para sa imo. Dili matugos ako ng Barbie. Ha? Di ba, ambal mo sang una, bago ko nagalin nga, makapuli ka na, baklan mo ako sang Barbie nga dako kayo, ha? Dili ko gusto Nga daw tawo ka dako. Mas gusto na ko tong mumulan. Ha? Mumulan. Ikaw ba na tayo? Di ba, amo tong paborito ni mo nga, nagtugon ka gid sa ako ni. Amo to gibakal ko ang imo nga promisa nga gusto nimo Barbie kag Frozen. Sandi lang anak. Sige. Pwede ka nang mukaon di. Sige tay. Pagluto lang. Sige tay, wala problema, may dala ako diri sa mga pagkaon. Sige, anak. Tay. Tay. May excuse ako. Sige tay. Mantos ako sa akong atuan. Sige tay ah. Ikaw na'y bahala. Maghinahinay ka lang dyan tay, baka madapa ka ha. Okay na ko. Sige tay ha. Sige. Sige. Ano man yung balay mo rin man? Sige, anak. Kadamo sang lawa tapos dawla sang tawo may gaistar. Tapos si tatay namaguhan ako kay halin sang una wala gina nagasuksok sang barong si tatay. Kag tingalaga ni ako nga barong niya wala sang butones sa atubang. Makatilingala lang Kag sa pagtanaw ko kagina ang butones ara sa likod niya. Makatilingala Tapos kagina tingala ako nga ang cotton buds kag algodon gibutang niya sa iya nga mga ilong. Ano maayo may milagro gid ayan o kon. Natabuan lang. Hoy, Omega! Hoy, Omega! Ay, Mega! Ay, naabot nag-i-icon! Ay, Miga! Ay, pasensya, Miga. Wag Uy, gid ako sabot nagpabalo. nagkagaguan, Ay, siyempre, ka-pretty. Miga. Kay siyempre, mabuot ang akon nga amo. Ang akon Uy, nga wag- amo wag- is kwan Arabo siya. Ay, katawa ko nga, Omega, wala ka ko nagbalik. Mabuot siya, Miga. Kay ang akong amo, grabe gid. Ay, hala. Sobra pa sa camel. Nga man. Oh, how pa sa camel. Hindi pala mo din gusto mo. Ay, di ko kagwanta. Ikaw wala, Miga. Kung ako Grabe ganito, gid Miga. siya, grabe Kung ako gid ganin siya. sa imo nga kwan, Miga. Kung ako sa imo nga kahimtang, Miga. Ay, nagpabilin, gid ako, Miga. Ay, sa 20, di na gid Kaya makaya. lang sa aton, Miga, hindi ka gidiri kakita sang salmon. Kala di mo kita sa salmon. Bisan tinapag ani, Miga, hindi ka di kakita, gid. Ay, bahala, no. Odong, Oy. Miga, makakita. O, dong alami. Pero, Miga, why ka nagpabalongan? Nagpuli ka ganun ikaw? Ano siya, siyempre, surprise. Pero, amiga, kamusta naman pula ni mo? Di, ikaw na lang isa? Ay, Miga, okay lang. Ano? Ikaw na lang isa sa balay ninyo. Ikaw pala, Miga, hay. Ano mo yan si tatay? Uy, ara pa si tatay, no? Odsa ko, no. Nalipay ganin si tatay. Kagin surprise ko siya nga. Wala gid ako nagpabalong, ara ako. Ano si tatay? Si tatay ni mo? Oo, si tatay. Ano si tatay ni mo? Oo, alangan si tatay ni mo. Si tatay ko. Ano Si mo- tatay mo at si tatay mo, magkakuan sila, mag-iisang tatay, di ba? Ano ginamay mo? Si tatay ni mo? Oo, si tatay mo at si tatay ko.
Ano si tatay mo? Si tatay ko. Dali lang, Mega. Amiga. Naguguluhan, Jukens. Ang balik ko sa imo na. Ambal mo si tatay ni mo. Di ba ang sabi ko sa imo, wag ka nang magpalibog? Ikaw kasi, Miga, Hindi, kasi, di ba, si tatay ni mo, paano mo nasabi si tatay ni mo? Oo, si tatay ko. Si tatay ko nga, tatay ko. Hay, Mega, masigulan lang ka sa kaon, magkaon, ha? Ay, Miga, ano ang buat mo sing gano'n na? Siyempre si tatay ko kapag sick pa ni tatay, amo gani nga pag-abot ko kahapon, Miga, natingala gid ako. Ano natingala ka? Natingala ako nga, siya lang ang tawo sa balay. Hay, Mega! Tapos, Mega! natingala ako nga, wala sang may gaistar tapos tingala ako, Miga, nga si tatay nakabarong. Hoy, Mega! Hoy, hindi ka pala mag-abusin na kayo nagpanindog ang balahibo ko. Maayo kanina kaya, ikaw ba na, Miga? Nga, hasta subong, Miga, balahibo na gid lang nagatindog sa imo. Manawa mo naging sila, pero Mega ba? Oh, Miga. May problema ka? Nga, wala ko sing problema. Ano na ginaisip mo? Ang ginaisip ko kung paano na magkuhan. Ikaw ba lang, Miga? Wala ko Ay, sa basta problema. Mega ha, Mega. Kung may ba daw- problema ka. Miga daw, ikaw ang may problema, ya. Hoy, hindi. Nga man, ha? Kung may problema ka, pwede ka man maghambal sa akon. Hay, Miga, kung may problema ako, Miga, siyempre, kung may problema ako, nakapabrigada na ako, Miga. Hoy, for sure ba? For sure ba? Ano, ginahidlaw ka lang sa imong tatay siguro, kag nanay. Ay, Miga. Nahidlaw ako kay tatay. Amo gani, nagpauli ako diri kaga. Nabulong naman ang ako niyo kahidlaw kay tatay. Kaya nakita naman kami kagahapon. Oo. Hoy, Amiga. Kaga mo gani, Miga, nga nakalabot ako diri kay gipangita ko gani siya. Uy ko siya nakita. Hoy, Amiga. Mm. Basi kung may problema ka, hambal mo sa akon, ha? Wala gani ako problema, Miga. Ako na bahala sa imo, ha? Basta, Miga, ha? Kung makita mo si tatay ko, hambalan mo lang ko, Miga, ha? Hoy, sige na, Amiga. Miga. Hoy, katindog ang balahibo ko Sige, sa imo, sige. ha? Ay, Miga, may pasalubong ako sa imo. Ha? May pasalubong ako dito sa Ano? imo. Kuaning langkawas kag kuan. Alcampurado. Ay, sige na, Amiga. Agihan ko lang, no? O sige, Miga, ha? Bye, Amiga. Basta kung may problema ka, hambalo mo ko, ha? O sige, Miga. Blowing in a transcendental wind, and she wonders without knowing, where did we begin? Mary Moon, she's a vegetarian. Mary Moon, Mary Moon, Mary Moon will outlive all the septuagenarians. Mary Moon, Mary Moon, all she loves. Tay? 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 Tay! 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 Di ka nagaling kagina. Nga bilog agid nga adlaw. Oy ka nagpakita sa akon, ha? Gilutuan ko pa naman ikaw sang paborito mo. Dito ko, Sa diin. sa lugar. Ikaw bala tayo. Susunod gani tay. Maglakat ka kag may katuan ka. Maglagaw sa barkada mo. Lisensya ka man sa akon. Wala ko nagkakto sa akong barkada. Sa din ka galing nagkanto, ha? Dito, Tay, nga, sa lugar. nga nagataas ang kamot mo tayo. Kag nagalukso-lukso ikaw. One, two. One, two. One, two. Tay. Nag-practice ko maglupad. Hindi bala tayo may dala ako sa mga bayo o manaming ang mga bayo para sa imo. Uy, mo ginsuksok ako kag hasta subong amog yapon ang suksok mo ang barong mo nga long sleeve. Di ko ganahan ato. Mas gusto na ko kung ano ang akong gisuksok sa to. Tapos naka-slacks ka pa tay, tapos naka-pustakol ka. Kung ano ang akong gisuksok sa to. Ama man ang akong pagasuksukon hasta subong. Tay. Nga dula-dula ka permita yaw. Dapat gani tay yari ka di kay permita ka may istorya ko ikaw. Uy ala bukas ang bintana. Uy ala. Isara ko na yung bintana di tay. Do ka bugnaw sang ko na. Tay! Tay! Ala, Din ka tay!
Na ako dali sa kisame. Ah! Ay! Ay! Tay! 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 Panaog dira! Panaog dira! Ayoko ning bubong kay na ay busla. Ay, si tatay, amo ning kaluyay, makasaka pa sa kisame gamit ang agdan. Anak, Tay! pagkaon na lang diha. Ikaw, tay! Busog man ka. Ay, ito si tatay. Kao na, di bala tayo? Updi ko di tayo. Wala ko'y gana. Tay, nagbakal ako ginasang gas, tay. Kay wala na sang gas ang aton nga kinky. Dugay na ng walay gas. Tay! Ay, hala. Sige na. Ala. Mulakaw Tay, na tay, ka. kakusog sa ngangin, no? Napatay ang sulo ko, tay. Tay! Mulakaw na ka. Di ka makato, tay! Balik na ko. Daw na magkuhan ko ni kay tatay, Kag isa pa, kakusog sa ngangin nga, wala man siguro sang low pressure subong. Hala, nagapalangindog ang akon nga balahibo. Nagalingin ang akon ulo, nagatiyog ang akon kalimutaw. Siguro basi ko na gutom lang ni. Sige lang, mahimos lang ako, ano. Kanami sa aga ko pa. Matapos ko di panghilamon karuan. Mangtanom naman ako sa mga tanom-tanom pa. Kanami lang kali. Kanami basta sa uma. Dali lang kay si tatay. Pagbugta ko sa aga, wala naman. Umbot sa kay tatay, Daw na maguhan man ako. Aday! Day! Kasino ka bata, Day? Oy, tiyay lukring. Mayong aga. Ay, Day, maayo, Day. Nakapuli ka na, Day. Oo, ganit, tiyay. Si tatay nakita mo? Sino? Si tatay, tiyay. Sino nga tatay mo? Kaya, hindi ba lang daw, uway ka naman tatay? Ay, tiyay, si tatay ba lang? Si tatay Raul? Ay, hala! Oo, hindi. Si tatay mo Raul? Hindi ba lang daw, si tatay mo Raul? Wala ka pa kabaluas sa subong dayaw? Anong buot mo siyang ganun, tiyay? Oo, si tatay mo, Raul, dugay na nga. Dugay na nga. Basta lang, day. Malakad lang ako, day. Malakad na ako. Tiyay. Ang chinilas mo. Tiyay, ang chinilas mo nga, Sparta na bilin. Sige lang, day. Imo na na, day. Ano ang tapo, Dreman? Ang best friend ko nga bayot. May ginambal sa akon nga hindi man ako magpati. Si Tia Lukring, natingala man ako nga amo man to. Hala. Ano giba lang nagakatabo, Dre? Dali lang. Mahimos na ako. Dali lang. Wala pagali ako nakakwan. Tabunan ko anahin ni akong akon nga gingkut-kutan.
tay. Tay, ah. Tay, di ka naman nagalin. Anak. Anak. Alin pagabot ko tayo, ay mong nag-iisla ni mga bayo ba? Sa di lang. Di ka nagalagaw tayo. Kay mauna ganyang ako Wala ka man nagapabalo sa akon. Anak, Tay, dito ko halin. Sa lugar. Kauban ng imong nanay. tay, hindi pala si nanay dugay nang nagtaliwan? Wala pa. Wala pa sa nagtaliwan kay nag-updanay pa kami. Tay, Nag-second round pa. tay, hindi na bala pagkuhanan si nanay, tay, kay dugay nang nagpahuway si nanay. Tay, Tinuon. hindi bala si nanay dugay nang nagtaliwan? Tay, Buhi pang imong nanay, buhi. hindi ka maghambal sa nga muna bala, tay. Tay, Anak, tay. Daw ka lamig sa imo, tay, ha? Tay, kikan ko sa Dalon ko na bala ikaw, refrigerator. tay. Dalon ko na bala ikaw, tay, sa doktor, tay. Ayaw na. Diba, sa may ginabatya ka, tay? Wala ako'y ginabatsan. Tay. Maayo ang akong lawas. Gunitan ko Anak. ikaw, tay. Daw ka lamig sa imo, tay, ha? Kag-isa pa, tay, daw wala ka nag-atubang sa akon kung mag-istoryahan na itadua. Gusto na mong magliko pa akong liog. Tay. Atubang ako, tay, be? Ilibot na ko akong liog. Tay. Atubang ako, tay, hindi ako paglikoda, tay. Ilibot na ko akong liog. Tay, 360. tay, ay, Kita ni mo. nagasiga ang imo nga mata, tay, nga wala nagapisok-pisok. Tay, Anak. hindi bala tay, ginabalan ko na ikaw, tay, nga. Tapos mukaon, pag panipiliyo man ikaw, tay. Anak. Tay, May Doon- gusto kong ihambal sa daw imo. na mag-uhan man ako sa imo, tay, pa. May gusto kong ihambal sa imo. Basi kung pwede, tay, hindi mo lang iambal, ipaagi mo mangguro sa text, tay, pwede man, tay. Gusto na kong personal. Personal nga ihambal. O, tay, sige, tay. Anak. O, tay. Gusto kong magpasalamat kanimo. Ikaw pala, tay, ah. Kay buskin, sa dugay nga panahon nga wala kita nakita. Tay, Nagbalik ikaw. tay. Ano malang ako katuig nga wala nagpakita sa imo? Kag sa bagay, tay, 3 lang dapat ato katuig matapos ng kontrata ko, kaso lang nagka-problema, tay, eh. Anak, O, tay. salamat. Salamat sa ano, tay? Salamat sa imong pagpalangga. Tay, dugay ko naman nga daan ka palangga, kag isa pa, tay, sa imong ko nagdako, eh, kay bata pa lang ako, nagtaliwa na si nanay. Salamat sa Amo na, imong tay, walay nga. puwas nga pagpalangga. Hindi ako makatulog, tay, kung sa kapaminsar sa imo, tay, nga ikaw lang diri isa. Hindi bala, tay, gibilin ko man ikaw sa kay Tia Bilin? Sa diin ang imong tiya, Milin. Wala na lagi si Tia Bilin, di, tay. Nauna na. Wala na lagi diri si Tia Bilin, tay, kag ikaw na lang diri, tay, ang bilin. Kaya ko lang mang po nang nagpabilin.
Good morning, Pastor. Good morning. Salamat, Pastor, sa pag-invite diri sa akon. Good morning, Iha. Pasensya ka na, Pastor, kay ako lang isa, way ko naging dala si tatay, kay wala naman siya. Ah. Naglagaw naman siya. Inday? Inday, Ami. Pastor Ray, mayong aga. No. Ang akong first name is Pastor Jack Ray. Mo na akong tinuod Pastor pa nga. Jack Ray, good Pero morning sa inyo, mas Pastor. mas komportable ko nga tawagon ko rin mo Pastor Jack. Kini ang inyong Pastor Jack. Ang pastor? Pastor. Pastor Jack, mayong aga. Lingkod. Lingkod. Nga- Ano ang mabulit ko kanimo? Hindi bala, Pastor, ikaw nagpatawag sa akon? Tama. I call you pala. I'm sorry, makalimutin. Lipad ko na lipad ko. Ikaw bala, Pastor, ka nami. Gid ko si Uneng imo nga labaw. Pasensya. Anyway, gipatawag ta ka diri, Inday Ami. Bangod kay may mga nakaabot sa ko nga balita, kay halin pa kog Davao City. Abot ko na rin sa Kidapawan City. Nabot ko na rin sa inyong lugar. Travelers ka gali, Pastor. I'm a traveler. Manang na ako dira sa Travelers Inn. Ikaw, Pastor, aging patawag mo ko. Gipatawag ko ikaw, bangod kay may mga balita akong nadawat nga. Ikaw kuno. Ikaw bala, Pastor, showbiz ka kaayo ba? Liban. Ikaw kuno, adunay mga gitawag og may mga nabatyagan. Parte sa imuhang papa. Tama ba ako? Pastor, katong mga nabatyagan ako sa akong mga ex ang una, wala na to, Pastor. No. I mean, ang imuhang tatay. Ang imong tatay. Ay, oo, Pastor, siyempre kay tatay na akon siya, palangga ko siya, muning nabatyagan ko kay tatay ko. Isa pa nga daan, sa alin sang una, si tatay lang ginangupod ko, nagpadako sa akon. Tama. Pero, amo gani ning kalain, Pastor, kay halin sang una nga padako ni tatay sa akon, pero hasta subong gamay gyapon ko. kulang sa feeding. Inginin. Ako nga mahambal kanimo, Inday Ami. Nga, ang imong tatay, Si tatay Raul. ang imong tatay Raul, di ka magkakibot, ha? Ang imong tatay Raul, Pastor, hindi ako makibot. Mas makibot gani ako sa imong tsura. Pastor, pasensyahin na nga akong itsura. Kaya mo na gini kibiskin at saog, bali-bali mo na gini akong itsura. ikaw balapas, Pastor. Pasensya ka na, Pastor, sorry, imo soro. Inday Ami, balita ko nga nagagadagil. Kadamgo ka kuno sa imong tatay. Ano? Tama ba ko? Wala ako nagadamgo, kag si tatay. Pero may kuya upod si tatay umpisa sa pagpuli ko. Unsay kuno? Ang imong tatay. Oo, ang akong papa, dili akong mama. Ang imong tatay. Oo, ang akong tatay, dili akong nanay. Ang imong tatay. Ami. Duwa ka tuig ng patay. Ano, Pastor? Duha ka tuig ng patay. Actually, ako pa ang naguna sa seremonya sa paglubong sa imong tatay. Pastor, hindi ka magyamuhat sa akon amusin ako. Inday Ami. Pastor, hindi ka magyamuhat sa amusin Inday sa akon. Ami. Pastor, Ipakita ko pa sa imo- ginarespeto ko ikaw bilang Ani. pastor namon, pero hindi Ani. ka magyamuhat sa amon. Ani. Tanawa. Amo ning mga pictures, di ba? Uy, hala. Mao kini, di ba, ang imong tatay? Oo, sino ning ara sa kabaong? Ang imong tatay. Pastor, matuod mala ina, kag naga-selfie pa ka mo duwa, oh. Ang imong tatay. ka Pastor, na. tuod no? Tanawa. May picture pa ka mo. Ah. Duwa, samtang si tatay na Tanawa. nakasulod sa kabaong na nagwaki pa sa imo. Tanawa, di ba? Ang imong tatay ka na. Pastor, wala.
ang imo kanang tatay. Wala. Wala. Oh, hindi. Diba? Imo kanang tatay. Ay, Namatay siya bangod sa kaya wala na siya na ate panugma. Tatay. Tatay. Pastor! Ami, Pastor, kagabi salo pa kami ni tatay. unsa ko no? Upot pa kami nagkaon kagabi. Ami, dali lang, dili niya Upot paguyate. pa kami kagabi nagkaon. Ang kagintagayan ko pa sa iyang paborito nga tuba. Ami, ni paguyate nga akong pantalon. Wala kay sinturon. Tingala ko nga nagadula-dula si tatay kag may silik siya talaga. Pasensya iko. Pasensya Wala ka gitang text sa akon, tay. Nga mauna ka na galit. Kung Pasensya. tanay man lang tay, na-inform mo ko. Pasensya iko. Ami, pasensya iko. Pastor, hindi ko madawa. Ay, akong pantalon. Hindi ko madawa. Akong pantalon. Mahubo ni mauba. Ano nga himuon ko sini? Ami, pasensya eh. Tay, gali kay ginapabatiyag mo ako pero may tay gali kay nauna ka na tay. Sige lang tay, sa subong tay nauna ka pa tay. Nauna ka pa tay pero hindi ako makapromisa tay, hindi pa ako mag-apas sa iyo. Kung sabihin ka masubong tay, kung tani tay, palinungon mo naman ang akon nga una-una tay. Sorry gid tay, sorry gid tay. And dance with mom. Sige na. Kung sabihin ka man subong tay. Kung sabihin ka man subong tay, kag kung ginabantayan mo ko permi tay. Panihog lang tayo sa akon nga pagpaligo, hindi mo na ako pagtanaw. And I knew for sure. Aluuya ni Ami, brother. Aba nagmahambal ta nga pag membro na gani sa pamilya, brad. Grabe gid ang imuhang mabatyagan, brad. Grabe no. Siguro pa ba siguro sa brad? Kumbaga ang Nagpamilin-bilin siguro si tatay niya, kay way nakalisensya si tatay niya. Oo nga, muna itong galing natabo kay tatay niya. Isa pa wala pa siguro kabalugit siya. I mean, that time pa lang siya na-inform nga dugay na gali. 2 years Duwa na na gali. katuig. Pero nga budla ito, brad, nga, bagit siya na-inform, no? Sa mga pariente. Correct sa mga pariente niya. O tiki pa ba si Way pa siguro nauso ang kwan na to papaji? O telegrama pa lang sa una. Pandamay ka. Sige lang, Ams. Ami. Ikaw, brad, anong message mo kay Ami? Siguro para sa kayami mabudlay man na dawaton kag masakit man na para sa imo nga pagpuli mo way mo na nakita si tatay mo. Ah. Matamat nang.
Amat-amat lang kay sa sunod mabaton mo naman na mas maayo do awon mo si tatay mo kung Yan. din sa gin kwan no, din sa gin lupong istoryahon mo. Aha. Oh. Pero pa ngayon mo lang nga sa imo pag-istorya hindi lang gid sa magsabat. Kasi kumusabat. Anak, okay na ko na rin na. Adamay ka ron. Bitaw. May Anyway. pasi sa pag-istorya ya Papa J. Nak na kaliha ko nak hindi ko kaginawa. Nagdulong kayo na rin. Adamay ka ron. Sige. Anyway, salamat Ami ha. Ang importante din na naliwanagan ka katong imong mga nakita sa balay or something nakastorya basi kung imagination lang to nimo no nga katubang pa nimo ang imong tatay. Diba? Basi kung sa imo is baga na may mga iba nga pa nag-hallucinate nga tawag brad. Masiga mo siguro ng imuhang ginabatsag but anyway, ang importante na nimo na dawat na accept na nimo nga